Manghatag ta sa atong silingan mga kapobre kay daghan pa kay bunga oh. Na ko kayo. Gani. Grabe. Kasi yung likod. Akong gikural kulang gamay oy. Daghan kay salamat ani din. Ako na ko ni. Ayo. Nay. Padara dai ha. Sagolay yung manok dai. Manok ang isagol. Video pa ka. Salamat. Dagan kay bunga probo yan. Alaki. Ang sama na nato.